si Danica, ginaingon, ako'y babae nga dili magpili og lalaki. Basta ako'y mahigugma, ang tanan niya akong dawaton. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong makikalimtan. Mao pa, Dainita? Mamisita ni mo si Rafi karong gabi eh? O, Danica, buwag naman sa kong uyab kwit. Busa, tistingan ako siyang sukwit. Butan ba po na si Rafi, Day? Kung mauyab ni mo siya, no? Tunaya siya, ha? Ay, di ba ko makahukom anak, uy? Unya na, Kwen. Ako nagit siyang mauyab. Oh, laoy, ang uy mong uyab di ay nga si Darius sa una nga nung nagbuwag day mo tod at niya, uy, nag-away mo. Nawa, uy. Ako na siya kibuwagan. May ayo tawhana. Sige lang gati kung iya, ha? Oh, Dainita. Salamat, Dainita. Kay gisugot dahin ko nimo. Kaya na kay gusto mong ka nga manguyab na ako. Mong gisugot ka. Buwag naman sa sa kong uyab. Salamat, Day, ha. Mahal ta kay ka. Huwag kung musugot ka, pakaslan na rin ka. Ha? Unya na ta magisgot anang pong kasal, uy. Tistingan taon na ka kung malipay ba ko nimo. Buhato na ko ang tanan, Day, nga malipayon ka uban ako. Ugugma, Day. Manuri tas gawas, Day, ha. Mangita tagdapit nga malingaw ta. Ah, kana. Mo nakipaabot ko nga imong isulti. Sige. Ugma dong Rafi, manuray ta. Diyan ako sa dapit nga. Malipay ko, ha. Day, yan ang tatungod ining motel, Day, oh. Hala ka nindot, uy, ug happy kay ko sa dapit ka itong gisarayan. Ug ining pagsudaron sa motel, nanginaot ko nga malingaw ko ni Rafi. Buhato na ko ang tanan, Day, aron malipay ka. Timing nga, doon ako'y giinom, Day, para patuskig. Taxi driver, di ara mong plate, oh. Tanan, Day, di na, manaog na tayo ining taxi. Dali na. O dong Rafi, tanadong, manaog na tayo ng taxi, tanadayo dong Rafi. Ani mo, Day. Kaning bobs ni mo, Day. Kaning tuwa. Kalami ni mo budak, tutoy. Rafi, ang imo kang i-finger sa ako mo po, sige na. Kini, ako basa na yun. Sige po. Pati akong boss niya, finggirang ako, ha. Alig, ito mo na ako mag-brief kay ang movie okay ko, ha. Katuskik, pero tuskik siya, pero di kita itong dako, no. Pero madaran ni. Kalamihan ay magibuhat, Day. Gamay, kasakit. Gamay, magay na lang. Unsa? Ay, perdihilak taong rapi taon. Mga nagaw. Helikaya na kuno siya ng nita taon ng imong mega. Uy, nga naman ko, no? Matud pa sa mga tabi-tabi di ha. Kita naman kuno uyab sa nita taon. Mga nga helikaya niya sa rapi. Bisan wa silang buwag. Wala kaluin ni Rafi, uy. Lagi. Di man tumaayong gibuhat ni Nita, uy. Bati siya nga klase sa pagkababay. Bati siya. Hoy, sos lahi kay pagbabae na sa nita. Gawin din ikaw eh. Ano kay laki ba? Mabitong wa kumuyab na niya. Kung ganahan ng inaan ng klasehas babae, oy nga. Igo lang tilawa ng atong pagkalalaki, oy. Sus. Oh, sa bagay. Umasay mawa ninyong mga laki, uy, kung makauyab mo ni Nita, unya buwagan mo. Si Mel Kansi kay babae ko siya. Virginia ka na mo gaw, no? Ikaw, gid gaw. Sumbong kantiyo, ha? Bunay mga ilin na mong suon. Yak, kagaw. Ano na yung mga iroon sa mga suon? Magkalimtan na man na sila kung igsuon sila. Lagi, kalimtan na, lagi. Ako ba, lahi ko eh. Hmm? Kinahanglan nga ang babae nga makitilaw na ko, mauwi akong masawa.
Lami mga sa. Tiya! Lahi mo ko gahi. So, hard to get ko doon sa... Hard to get imong mata, manguyab kag igagaw, tiya! Ito wala ko gawin na doon. Ay. Susunod ako din mo gawin. Ba diya, oy, katawanan sa nimo gaw, oy. Gaw, makigistorya ko ni Nita. Dako gusto niya si Rafi. Kung ako pa'y nakauyab ni Rafi, di nagyud na ko siya buhian pa. Gibuwagan na nako siya, kaya nakakita naman kong laing uyab. Dami ta kagisultihan dahil nga testingan ako siya. Pero di mo ko makontento niya, uy. Kalain, gamay ka ayo. Ha? Di ko makontento niya. O, sa bagay. Magausan ko sa kong gana kung mag-sex me, pero hala, uy, diligid siya ang lalaki nga mo akong gipangita, I promise. Halo, isang Rafi, uy. Kung ari pa lang unta siya manguyab na ako, day, sugton yun ako siya. Umigaw man na sila si Rafi ug ang imong ikagaw nga si Mio. Ingna si Mio nga sultihan si Rafi nga nakagusto ka niya. Ikay kaon sa akong salin. Day, Nita. Kalimti na lang lagi tos nita. Kana kanya bigay na siya niya mo. Balay na siyang uyab. Gusto tagatay. May layan na gitsang uyab. Mao nga iyan akong gilikayan tay. Kanawa basig og wa siya matagbaw mo ha. Tagbaw mo gud siya na ugod. Oh, Siya pagani ang una nga magawasan kung mag-sex me. wi, wala no. Unya, nganong mo na siya nangita maglain ha? Aw, basig di siya matagbaw og usa ka laki. Busa bati na siya. Bati gid, bati. Pangita na lang og laing babae do. Ay, kana ba imong pangayaban ba? Pangita na lang laing. Ayo! Yung sabay. Adlaw! Uy, Harap! Miyo ni Bay! uy. May tuyo ko ni mo, Bay! Si Mio man ron. Ana, ang imong igagaw ni Danica kay. Ang nangita ni mo, si Mio. Kanao ka ko, Bay! Dali, Bay! Kita ka ikaw. Kanaugon na ako siya tay. Naituyo na ako si Bay Mio. Bay Mio, pabuta ko! Ang tinuod, dugay na ko nga nakabantay ni Danica nga may pagtanaw siya na ko, bay. Iya, di kay gisugo nga papamisdahon ko. Oh, no na. Okay ka nga misita niya og nguyab niya. Iya ka dayon ko nung sugton kung nguyab ka niya. Oh, Buutan ba nang gagaw na ko. oh sige bay, ingna siya bay nga mamisita ko niya karong gabi eh. Ingna si Danica. Dugay na kong nakagusto ni Rafi. Nag-all magani ko dihang gibuwagan ka lang ni Nita. Siya gyud unta nga akong gimahal. Apan di ko mamugos niya. Ikaw na lang akong tunayon day. Ug manginaot ko nga magmalipayon ko diha nimo. Ug di ko nimo likayan lang sa umaabot nga adlaw sama sa gibuhat ni Nita nako. Mahal ta ka, Rafi. Busa dili mahitabo nga likayan ta ka. Mahal ta kaayo ka. Virgin pa ba yan na? Virgin pa ka? Og ikaw ang tukyanan ko ini. Ako hindi ko anak. Niya, lamig na kayo day. Niya. Kita na, Rafi. Rafi. Takas libay ako, ha? Aray, Pakaslan ka. Pakaslan ka. Tagad ni girl. Human sa nahitabo na mo ni Rafi, iya dayon kong gipakaslan. Ug si Nita, nagmahay siya nga iyang gibuwagan si Rafi. Kay diha pa niya masuta nga mahal di ay niyang akong bana dihang nakasal nami. Idi wow, igo na lang siya sa pagmahay. Bago ito makasama ang kaagi Danica. dinhining tulumanon. What's the style? Igor lang sa pagmahay style. Kini mo suglanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.